Pipila ka barangay sa Molave, Zamboanga del Sur ang gibaha dala sa kusog nga ulan. Sa inisyal nga tala sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa Molave, miabot sa napulo ka barangay ang labing naapektuhan sa pagbaha kagabi sa lungsod. Anaa sa unom katungaan sab ang nalubog sa baha. Sumala sa MDRRMO, milapaw ang tubig sa duwa ka suba sa lungsod. Hinungdan nga nagdala kini og pagbaha sa pipila ka lugar, ilabi na sa sentrong bahin sa lungsod. Gilayong giklin ang pipila ka residente o gipang rescue ilabi na ang mga bata kinsa gisulod na lang sa palanggana. Duna say mga gipang rescue nga mga senior citizen o adunay sakit. Hinuon alauna sa kadlawon miundang ang ulan o ginahinay nga miubos ang tubig baha. Tungod sa pagbaha gikansela ang klase sa tanang level sa pampublikong eskwelahan. Lakip ang pagkansela sa trabaho sa government agencies aron matagan og gigayon nga makapagpanglimpyo. Gipasalig sab sa LGU nga adunay madawat nga ayuda mga apektado nga sa maong pagbaha.